Sa Davao City, dili lang karneng baka ang ginasagol sa sikat nga sabaw nga bulalo. Dunay usa ka nagabaligya diini nga ang ginasagol karne sa kabaw. Tilawan ta kini sa report ni Kent Abrigana. Mga kapuso, karong adlaw doon na kita'y itry nga pagkaon nga pinasahi ug matilawan lang dinhi sa Davao City. Tara! Dinhi sa General Luna Street sa Poblacion District sa Davao City, nahimutang nga usa sa mga ginabalik-balikan nga klase sa bulalo. Apan inay karning baka, karne sa kabaw ang ginasagol. Sa kaning amo karabaw lang yun. Karabaw beef yun na siya. Oo. Karabaw. Oo. Kaya kung magtimpla kag lain nga meat para ng baka, lahi man ang lasa. Mas lamig yun ang karabaw. Saysay ni Ate Genara, nagsugod siya sa pagpamaligya ni ining bulalo isip street food. Kapinduha ka dekada na ang milabay. Apan tungod sa pagpaningkamot, nakapatindog na siya og tindahan. Unsa sabang sikreto sa ilang pinasahi nga bulalo? Unsa ba atong mga ginahalo diri ma'am without spilling the secret? Lagi ng lemongrass, syempre no, lemongrass. Okay. Luya, onion leaves Onion leaves. para mag-yellow-yellowish siya. Na siya ay aswetes. Ah, okay. Aswetes, oh. So mao nang naghatag sa iya og kulay ma'am. Kulay No? ang aswetes. Gani ginadayo pa kini sa ubang residente, gawa sa Davao City. The best kayo kung may hangover ka. Ikat naman ni Bukwan. Kumaagi mi diri. Kumapit yun mi diri. Lamig man. Mga kapuso, ana-ana jud kita sa exciting nga part. Mga kapuso, kung malasahan jud nimo ang citrus sa kalamansi nga naga-blend mismo sa sabaw. Very tender siya. Kay of course, pila gani siya ka oras giano ma'am, gipakuluan? 3 hours. Pero always remember mga kapuso ha, hinay-hinay lang sa pagtsibog. Kisama sa ingon sa uban, ang tanang sobra, bawal. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.